Nag-abot na mi diri sa Tumalog. Nak. Kina. So ni guys. Na entrance diri. Diya guys. Hey ma'am. Tagpila di entrance? Tag 50? Si Tinta ma'am, package na siya ma'am. 20 sa entrance din, 50 sa motor. Back and forth na. Kuan man, magbaklay man mi. Baklay na mo, 20 na. Sige, magbaklay rami kay gana sila magbaklay kay mag-video-video mi. Kaya salamat kayo. Guys, kay nagplano, wa na namo sa plano dahil nga mga ni guys kay kuan mga friends ni Nicole makipag-ariman so nagdali mig ngari. So amo ra ning gilakaw guys gikan dito sa entrance dito dapit guys. Ya nay kuan dito poles amo doon. So ora guys, daghan pa kadug mga gis diri ko sige magdala og kanang kuan. Gis. Kay daghan kay sig muari diri kay namang tubig nag-agas gikan sa ibabaw dito. Hi vlog. Say hi vlog. So, mao ni sila guys mang kuan adto mi dito mga ligo sa falls. So amo ra ning gibaklay guys kay pwede mo pud siya motoron pero din lami magmotor kay tipid kay 50 man ang entrance. So yan na guys. So. Kani kay wala man jud ni sa plano tanaw guys. Parang sina na guys. Wa kami sa plano nga mga re. Basta dili magplano mo dyan na matupad ang among gingari pero dugay ra dyan may plano-plano nga mga re. Pero wa jud mi ma dadyon. So alright guys, tugbungon ka guys so. Murag kuyawan ko ani guys ug magsakay og habal-habal kay grabe siga ka mo padagan. Yan guys, pang. Kaya pa, Cristel? Ayan, yubad ng sinilas. Tagbungan ka ni guys, dyan ay ko ano. Hala, grabe, tagbungan ka do. Oh, grabe na bang kainit. Grabing kainit. Diyan guys, karon alauna pa. Nagamot na mo dito guys mga unmi kay nami gibibawon nga sinubang baboy ug kuan pansit. Hapit na ta mo abot. Hala na pa isa ka plastic na bilin. Hala, yung lisura, day! Day, arang lisura, day! Grabe, maglisod ko! So na guys, hapit na ba may maabutan ni Ron? Naglisod ko, kuan kay grabing katagbangan. Sila kay gidagan ra nila. So guys, kay murag lisod. So mo ni guys, tuwara sila, wala ko kaapas nila. Kaya ako warang kaning tiguang na ta. Kita maka paspas og lakaw. Sila na, hapit na may mabot. Okay guys, madungog na agad itong magdragasa nga tubig. Ito nakita ang tubig nga tubig guys oh.
Ayan na sila guys. Wow! Nice kay buwak. Hey guys, na jud mi dari. Diyan na sila. Nagkuan sila. Nagkuan sila buwak. Nag-adjo sila buwak. Hapit na mi moabot dito sa nagragasa nga tubig. La ninduta lagi na. Sa ibinturahan ninyo kuan? Ah, na mo diri nagkuan? Nya. 50? So na diri guys, na diri ni sa kuan na ako nibayad ang table og 50. Christine. Na guys. Na nami diri sa nawa guys oh. Nice kayo sa og kuan. Tara nga nang imong kuan. Oh guys oh. Nakakuan ni naka dito da lang dito niya ang picture. Parang bugnawa. Anyara ya. Parang bugnawa guys. Wow, parang kabugnaw. Yang mga taligsik. Hi. Hi. Vlog. Now guys, harang bugnawag tubig. Ikan na si babaw. Ito. Nas Crystal. Galangoy-langoy sila guys. Wala man nang hawa na silang duha. Ha? Hello guys. Happy kayo siya guys kay nakarimi diri ng lugar. Kay sa una guys sa kuan eat ka duwa sa kuan wa ni tubig on ra guys. Sindot jud kay sa lugar. Okay guys. Ano yung mga katahuyan. Ang bonita eh. So guys, grabing kanindot kado ang guys, oh. Nantod na siya dito sa babaw. Gas. Wala silang inuan guys. So wala sila guys, ga-enjoy sila taman sa okay siya. Na kanindot diri guys.
grabe gusto sa tubig. Ha? Nagragasa. Hindi kayo sila. Well guys, buglaw ka ado diri. Sa Pumalog Falls. Kung isa tong ganahan guys na mga pwede rapod mo chat na ko guys o mo ganahan mo kay ako'y mo uban nila dire. So sa una guys, sige ko dire o balik-balik kay mag-tour guys. So only guys, Pumalog Falls narani dire sa Uslog. So kita mo guys, grabe nagagasa ang tubig guys. So guys, naay mga gagmay kadong isda dito. Pwede ra pud kang maglingkod-lingkod dito. Kanang mag-ipamasad si mong tiil sa mga isda gagmay na dito guys sa ubos. Guys, sugot tayo dito. Dito na ko oh. Dili siya mo ko. Dagan kayo isag ko ang isda. Lami kay busag paminaw kay murag masad si mong tiil. Ha? Murag masad si mong tiil. Ay, nagana mo today, ginuko. Nagana. Ay. Nagana. Lami si mong paminaw guys kay kanon lagi mong tiil. Lagi pangaon. Oh, lami guys, pumati ba? Hindi, day. Ituloy mo, day. Inaog, day. Uy, inaog ba? Kinala pa doon na, di ba? Sabi mo. Ito, day. Sabi tulog ka. Ay, kagilak pang gugayo. Awa, ayaw, yawa mo. Sige. Lado mo gila. Lagi. Hindi pa mga dito na. Ayun. Sa kapag kuhan sila sa isda. Nadara, naghana ka doon eh. Halar, naghana. Kuhan na sila ka ng imasad si mong tiil. Si Crystal, di dyan siya kay itungtong niya yung tiil. Hadlock siya. Sige, apilin niya yung kamot oh. Hala ni doon. Yapin niya kamot oh. Hala ni awal ka sa kamot. Kumuta ko no. Manakpan ba di mo? Takpa ko no. Ay, di. Atubang. Atubang. Hala. Stikol guys eh. Wala man ni duli muna. Tarang. Wala mo doon. Ay, magbandog na rin magabi na. Okay, kuhan magul sila. Napay mga gis dito guys oh. Huwag naman kumapasahin mo uning sinina. So, manguli na mi guys. Kuha na sila. Organahan mo man na kay ta. Arong muniwang pug ka. Guys. Grabe yung tukarir na. Kaya pa ba ni? Ito sila oh. Oh. Hadapli na kayo. Ano, kaya pa? Hindi ko na makatawa kay. Patay. Tawas, bibi, nabili na. Nasa Cristil oh. Kaya pa ninyo? Balik pa mo? Ay, nakakita na kung mansanigas. Habit ako. Ganiha guys, tungasun to.
Karon tugbungon na pud. Sige ka. Tawa pa. Wow, nindot kay view diri guys oh. Padaplin kay nice motor. Motor mo, ma'am. Suwaya na mo baklay. So, siya. Oh, dali picture. Hi guys, nanami diri sa bahay ni abot nami. Arang ko ana guys ug kanang magbaklay. Sakit ado ang mga tiil ja. Nagi paningot ko binaklayin ja. Wa ko dai nakapag intro kay wa may sa plano nga mo adto lagi may ug poles. Na guys kay ga-enjoy jud sila didto kay grabing bugnawa ag tubig ja. Ug kisay ganahan nga mo visit didto sa Tumalog Falls, pwede ra jud mo na kong i-message ja guys nya. Kaya ako ra bud mong i-guide ja. Daghan makay pwede diring maarian diri sa among lugar sa Uslob. Mag-enjoy jud mo diri og moari mo puhon og wa nay COVID. Kay mo lagi lisod ka juron kay nanapoy bagong niabot nga kuno nga sakit ja. Mo mag-amping tan ja ampo na tag ano sa ni mahuman ja. Basta ampo lang jud nga mahuman na ni og maging makuha na kanang magnormal na jud nga kanang mubalik na ang mga turista diri sa mua. Kay lisod ka jud mo pangita diri. Manang amping tang tanan ya. See you next vlog.